Dito sa dagko naman nanay. Grabe, ginatuan, mag-uwan ako kita. Nagka-yano-yano, nagpanataas gigotong nga nagpanataas. Umaon naman. Umaon sa mga kita to. Lubok. Lah. Uy, lakse. Sana. Dako ka ko. Lob. Wam ni bol. Lob. Pabang. Dap. Murag kira dulu. Unsa may kuan na to, food trip? Sa Kalamiaron, kay nag-inom tagbir. Paron seafoods ba? Seafoods. Natas baybay ba? Baybay no. Hangin kayo. Makawas stress. Punta na kuno na bay kuha si manlig ka ng kuan. Bao. Ikaw bro. Ay man. Ikaw. Burkan ba sila tabugok sa tamaan sa burkan? Burkan. Yan. Dati. Wasak pamasol. Huwag ka pangati. Watuwat lang tayo, kay basig na rin mo kuan. Tuhat na ta. Basig na rin mo donggo iksoon ninyo. Diyan, tulod na sige. Oh. Itik ko. Buhay, itik sa ligan. Ito sa ignaroy. Dunggo. Ha? Iyo isum-sum do dai. Kana isum-sum na kay linghod pa na. Iyo kasi na mo iyo. Puto lang nagkuan. Tama man eh. Ha? Tama. Hindi ko. Bukay pila. Ha? Ga ada kay ang tariman jud. Liyuan nag-atras ani po eh. Pinaalak pa zero. Naman ang kutot diri ang kanang muanay kana po. Pinaalak pa zero. Hala kada ko natabudo to. Masara siya. Hala kada ko na yuhan tabudo to. Tuga kato si Jutax ba? Jutax. Kato milingaw pa. Wala na kabati ka sa wanli kini Jutax. John Tax. Sorry, John Tax tayo. Inom ko sila, inom. Inom may paguli, kuyog mo Dante, si Kat. Umaog yan. Mga nga pigsat ba? Lagi. Nga pigsat. Tawagan niya asawa si pangalan na? Bilin. Oh, Bilin. Cham! Ikaw kayo man mo! Isog ka na yun. Isog kayo. Isa kayo. Ay nga ni siya. At bangan po si Isog. Siya. Gusto siguro magbunog. Bunog. Siya. Wata ko dia tak sa Leo. Balik tara ko boss. Tagay. Minilito. Pulak taon sa kondisyon. Ay nga ni siya isuka. Oh, pagkatato buto-buto man. Ya, pulak tahan dia sa asawan John. Sos paglilin ako sa makan. Si John gibinati. Ang sama mo sa kasawa. Gamay kan. Muna pre, lagi pangasawag na ko. Binatunon mo ni. Binatonon, oy. May yung dugay man mo, may negasyon. Ikaw, lagi ko surang nga. Binato na eh. Pinapis laong mo ba? Pusaon ba? Apak ko na itong palo-palo. Ano rin itong ko? Ninindong to. Gito? Baligyan na! How much kilo? Grabe! English Bisaya ay! English Bisaya! How much kilo? Sa gulo na to. Pero magkasinso. Nagasinso na? Nigrohon. Alam mo lagi ya? Ladagko ay. Dagko na mo na. Dagko pa mula sa bungo! Naman oy. Nagis. Ang kugita nagis-gis. Ini tunggut. Padong salam din na panaba! Wala dutle! Wala dutle! Huwag ka nagabawag ang Panalaga, alis na dre. boss, pala ko kubita, boss. Asa? Lah, guha nga po si mong kugita. 1,000 inches. Kira utos Nama inches. Bila na ba? Bila na. Butang mo. Pila. Rato-rato, 200 orang kilo. Pila. Sintos bro? Punta na. Ako na po, suka mo na mo napunanan. Bayre, lang na kayo, aron natin sumsum. Sana mo? Ikaw ba? Ano? Gusto doon, Patay ka nagtanga ka? Umaon mo, Oo. si mong kugita to.
Buhay ko! Grabe, naglaway-laway sa mga. Grabe, maligay. Suga. Imong ko! Suga pa! Kaya may sumugo na yung baligay. Baldito kung dito. Utok! Tatiya! Butoy! Butoy! Saan yung tanaw lang dre? Dako to, barbo ka na mo dyan. Pusan ko mo. Ketawa mo. Katawa ka na ko. Pada katawa na kung kita dahil. Bago. Wala man ang pana. Ulit. Lo, patay. Usaw man nimo, usaw man pagluto nimo. Halapawan sa nimo, sige. Oh, pinaupo sa mantika. Ha? Say. Pinaupo sa mantika. Oh, kapatay kasi ang luto bro. Pinaupo sa mantika. Grabe. Bago ra magtupi kung kita. Ayaw mo kumedya da? Makatag naman sa Philippines. Yun sa mga panalig. Pagkatayan niya, nagbuksay man siguro. Di tumbok. Dot lang pala. Lah, grabe naman ang. Ito sa dagko naman ano. Grabe, nakuhaan. Mag-uwan na kumita. Nagka-yano-yano rin pa na. Taas gigotong nga nagpa na. Taas gigotong. Ako, di ko. Dali-dali. Huwag dagan. Agaw, atong latan. Suod sa 5 ka oras. Ano niya? Latanan ko kita. Transfer. Sit aside. Ano sa? Sit aside. Kung mga gaon, ato siyang patanawon sa view. Lap. Atong baka dito ha? Ha? Atong baka dito bro. Sabi. Yo. Ayun, mag-cooking show na ko. Mantika. Ha? Usa ko na namin luto naman? Kugita. Pinaupo sa mantika. La! Kugita! Ta! Wa! Sugabig na ako umayog. Murag na ako na. Kukita ko. Sapang dito. Ose, law sa kukita ka na sapag. Pero gi, pana. Asa ramat. Oh, kung na sapag. ka naghakop. Sapang. Gakop. Gakop. Ayun, atong palingkuron Malingkod ba yun? sa mga nawan na dapat. Bakit di mo lingkod ha? Ikot lagi na. Ito sa tatang ko ni Rek Montero yo. Agam, atong ligon. Agam, hatok ko na ka napaspasan kaya para mabuko na ito ako ka. Agam, luto na. Wow! Nga gaon. Magkuha na sa tanim para paggubas puwit. Draw. Lubok. Nga gaon. Maglulod ka kalabas. Sunod. Kanton. Sunod butangan na to kamswi. Kamsi. Oh. Sunod suka o. Patis. Suka o. Patis. Oh, pwede na. Pwede na. Para sa kogita. Okay kayo. Para sa kogita. Ato ko nung ipapapite. Patay ka, wow. Pastilan ka, wow. Agad. Trasos. Nakugo. Ang nagunis luwag. Bagok. Yo tabugo ka kare. Tay sili aron kitantanan ma. Nagini mo guys. Gani gisa-gisa eh. Bindi na gamay pero tusluan na. Hotdog tani. Hotdog na kip. Ay man, salamat sa grasa Lord. Mabagan. Kao na ta.
Wah, lakse. Sana. Dako ka ko. Love. Wam ni bol. Love. Sana man kami ni maipot. Lagi mo. Murag kira dulu. Ano yan ba? Ito ito. Kami ambot hindi. Kami asa sos eh. Ya habis numagay naman ka una eh. Murag interior eh. Ya. Bilinat na kada. Magaon, rubo kayo. Bigyan ta pa ka eh. Grabe bibi oy. Manglibog ka kinsa kugita. Ayang giingkit ah. Ingkit o ingkit. Gabi di ka dot ko Martin oy. Ay, Martin. Wala man masip unon mga bataan nga on. Ako. Kani mo pagyabaw. Gabi. Samot gi kasawos na dire puros oh. Nuktok naman yan eh. Ang kayo? Bilang tayo. Muli kang mabungol. Usap oh. Hanggang umur mag kuangan. Singot to eh. Kuwang nga, kuwang. Murag kuwang gid pa kay kana ka. Kuwang oy. Papas oy. Kaya ko pa isa. Kuwang. Ngay sauce ba sauce. Kabihanga. Puro sili na. Nga, naginuktok naman yung amigo eh. Noon ta naman taon ka. No, kuwang man. Kuan bitaw. Hanggang. Kana ko ada kana wa ko makonon kana malide kay kuan. Kuwang. Tokain ko ka. Tokain ko.